Niya din silang dusaran saan mabasa sa Biblia ang relihiyon. Reliyon. Sa kung mabasa sa Biblia ang reliyon. Natay mabasa sa Biblia ang reliyon igsoon. Pero wala nga nililagi. No? Dini sa James chapter 1 verse 26. Atong tanawon igsoon. Santiago kapitulo 1 versikulo 27, 26. Atong tanawon. Dirita sa 27. Ang reliyon nga putli, so na word nga reliyon ang reliyon nga putli ug dili bulingon sa tubangan sa Dios sa atong amahan mao kini ang pagduaw sa mga ilog babaeng balo sa ilang pagkaguol ug ang pag-amping sa kugalingon nga dili mahugawan sa kalibutan. Unsa? Pag-amping sa kugalingon nga dili mahugawan sa kalibutan. Ngano rin, aday mga butang nga makapahugas sa lawa, hugaw sa tao. Kato atong gibasa ganina. Sa Galacia Kapitulo 5, versikulo 9, no? Makapahugaw na sa ato nga pagkatao. So, daghang salamat kay moro man to imong punto na bay mabasa word nga reliyon.